Nganong dili ko matingala nga daghan og mga tawo nga dili mo tuo nga mubalik ang Ginoo. Sama na lang aning nag-comment nga nag-ingon kanusta pa to siya mubalik. Ining matay na tang tanan, puro ra mo hapit na mubalik ang Ginoo. Nga hangtod karon wala pa gid sa kabalik, basig na malengki pa to siya. Ha ha ha. Ug naapag yung isa nga nag-ingon nga daghan ang nangandam, nahurot na og kamatay. Wala pa man ibalik ang Ginoo. Namakak na sad ka. Igsuon dili mamakak ang pulong sa Ginoo. Ug wala gyud bakak basta ang pulong sa Ginoo na ang musulti. Maong dili na ko matingala igsuon nga daghay mga tawo nga ingani ang batasan. Kaysa ikaduhang Pedro 3 bersikulo 3 nag-ingon nga una sa tanan angay nyong ibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tawo nga manungha kansang mga kinabuhi gigamahan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon nga di ba nagsaad siya nga mubalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini. Kitang mga Kristohanon igsoon dili na ta matingala nga nay mga tawo nga magbugal-bugal kanato, nay mga tawo nga musukwahi dili sila mutuo nga mubalik ang Ginoo. Kay usa na siya ka propesiya igsoon. Usa na siya katimailan nga niana ta sa katapusang mga adlaw. Usa na siya katimailan nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Di man igsuon nga wala siya naglangan siyang pagbalik, nagpailob siya. Kanimo ug kanako kay dili siya gusto nga may malaglag kun dili nga ang tanan maginulsol og mubiya sa ilang mga sala. Diya lang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.